Si Jesus na banhaw. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Human si Jesus namatay, ang mga saserdote mihangyo kang Pilato nga bantayan ang lubong ni Jesus. Aron ang iyang mga tinun-an, dili makakawat sa iyang lawas. Nahinumdum sila nga si Jesus miingon nga siya mabanhaw human sa tulo ka adlaw, maong sila nagpadalag mga sundalong mubantay sa lubnganan. Apan, sayo kaayo sa ikatulong adlaw, human si Jesus namatay, usa ka manulunda sa kalit miabot ug nagtulod sa bato gikan sa lubnganan. Ang mga sundalo nahadlo kaayo, unya ilang gitan-aw ang lubnganan. Ang lawas wala na, unya sila nanagan. Domingo sa buntag. Dihay mga babayi nga miadto aron sa pagduaw o pagbutang og mga pahumot sa lawas ni Jesus. Pag-abot nila, natandog na ang bato. Wala na ang lawas ni Jesus. Sa kalit, duha ka manulunda sa masanagong sapot mipakita. Si Jesus nabanhaw, miingon sila. Lakaw ug suginli ang iyang mga disipulo. Ang mga babayi midagan paadto sa mga apostoles. Sa ilang makita sila, gistoryahan nila sa mga panghitabo ang mga disipulo. Ang mga disipulo dili gayud makatuo nga si Jesus nabuhi. Busa si Pedro ug Juan midagan ngadto sa lubong sa pagtan-aw niini mismo. Ang lubong walay sulod. Apan, ang mga panapto ni Jesus lang ang ilang nakaplagan sa sulod sa lubnganan. Unsay nahitabo sa lawas ni Jesus? Mipauli sila nga naglibog. Sa ulahi, ang mga tinun-an nagtigom sa usa ka lawak. Naghisgot sila mahitungod sa nahitabo. Si Jesus mipakita gilayon sulod sa lawak. Bisan pa ang mga pultahan gisiraduhan. Nahadlok sila. Naghuna-huna sila nga siya usa ka kalag. Ayaw kabalaka, miingon si Jesus. Tan-awa ang akong mga kamot ug tiil. Ako kini, hikapa ako. Dili ka makahikap sa usa ka kalag. Ug ang mga multo dili usab mukaon. Apan ako gibati og kagutom. Busa, ilang gipakaon si Jesus ug siya mikaon og isda. Unya siya mitudlo kanila. Ang kasulatan tin-aw miingon siya. Ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug mamatay, ug unya mabanhaw gikan sa mga patay. Karon, isulti sa kalibutan kung unsa ang imong nakita. Ipahibalo sa tanan nga ang ilang mga sala mapasaylo kung sila mobalik sa Dios. Posible kini tungod sa akong nabuhat. Ug mao kato ang mga gipang-ingon ni Hesukristo. 8 ka adlaw sa ulahi, ang mga tinun-an
nagkatingob na usab sa usa ka tinakpang lawak, ug sa kalit si Jesus mipakita na usab. Ug mao kadto ang istorya sa pagkabanhaw ni Jesus. Ayaw kalimot paki-like ning video aron magpadayon ang YouTube sa pag-recommend ani nga video sa tanang Kabisayaan. Sa sunod na episode, atong hisgutan ang pagbalik ni Jesus sa langit.